Straight to the Ato point. sa tagag-pagtagad mahigalang report kalos no kauban on board sa patrol katong tagag-pagtagad mahigala tong i-recap una. Katong nahitabo nga mga pagbaha kagahapon o dunay mga pagpang-rescue nga gipahigayon mahigala. Grabing baha sa Cebu City, Mandawi City, kana Mandawi kanunay man gyud na. Talisay City mahigala guban pang mga lugar. Ato i-check si Paul Lauro sa report. Yes, Paul. DYHP. RMN report. Radyo ba na Atty. Rupil, wakamubunog ako na Atty. Rupil at na yung gipahibahaw sa ato sa Asa, mga gamay lang Paul. Ang imong signal Paul mura nagkarat-karat Paul. Standby. Ato sa ipakita ning video dong names ba kanin sa Talisay names. Grabihan ning sa Talisay nga video names. Kana bang ang auto ba nilutaw man? Asa man to names? Samtang mag-check ta kagabihan ni Ano say audio? Nay audio ning kuana? Biya to sang paminawon ko ng audio na be. O grabiha Sus Ginoo ko. Babag. Sani na paungan sad. Asa man tong auto nga murag nilutaw? Tulo na serious kani agi. Grabiha O kani Grabihan ning pagkakuana. O kani kana. Ay dili. Nagkuha na. Serious agi tong auto nilutaw-lutaw ang auto. Grabiha. No, nilutaw ang auto gud. Muna siya. Sa man Talisay ni siya day. Nilutaw ang auto agi serious no. Ang auto dito, kita mo auto, naglutaw-lutaw. Gaan na sa auto may naglutaw-lutaw man. Sumuni ang nga kataas ang tubig mga higala. Atong okay, atong balikan si Paul Lauro sa dugang report kung okay na ba ang signal ng mga oras sa mga kagilaan kay perting pagkagrabihan ning baha mga sukintig paminaw kagahapon. Inana kada kusog ang bahain anak kataas ang tubig. Ngano man mga kagilaan. May mga proper nga drainage gyud aning kalakiha. Atong balikan may Paul Lauro sa dugang report. Yes, Paul. DYHP. RMN report. Radyan, Atty. Rupil, niining gahapon sa wapahugun ang uhan at walang obserbaran daan ang kabaga sa Jagom Atty. Rupil no sa ibabaw bahin sa kalangitan inong pagyato na yung alerto ato nga mga sakop sa disaster no niya apel sa taog pahibaw nga adunay mga area na nga nagasugod na o bulok ang uwan hinungdan nga ang Cebu City disaster at Rupil radyo dahil siya sa ilang mga mountain na barangay pa katuninggi report sa dayon kagahapon himo dayon og professional emission no sa ilang pagsatagsa especially ang ilang radyoan dayon gahapon ang mountain na barangay no ay dito man nagsugod dayon ang pagbulok sa uwan pila lang ka mga minuto sa Atty. Rupil ni sunod dayon ang bundak dinhi sa kinapusurang bahin dun sa Dakbayan Subo una na itong namonitor na ang pagtaas sa tubig diri kapit sa atubagan sa Iglesia ni Cristo kanang Sacred Heart niya church no unya dayon ni padayugdog ni diri dapit sa may isulod ni nagdagan na sa ang pabulong area kay diri dapit sa may enterprises hapit naman mo hapit na mo lapas sa liog sa tao ang gidlaumon sa tubig inungdan nga ni full force na atong quick response team sa Cebu City disaster kay medyo sa una gud inanay man ang mga area nga mutaas pero katugapon na alitan sila kay paspasyo pag saka dayon sa tubig baha unya ang mga residente diya sa may mabuno area o kasambagan nangayo nagtapang so usog ang sug sa area matong gamit na sila sa ilang mga kaimanan sama sa PC ini suot og mga jacket kini mga kuan kini mga narisyon nila usa sa akong nabantayan ng gapon diri dapit sa may kuan mabulo area dunay tiguang o ukat ka mga bata ang una dayong na-rescue sa atong mga sakop sa kapulisan bombero unya Cebu City disaster kay call force naman to sila kagahapon unya kini ato kapulisan gitrain man sa ni rescue sa iyon ani mga kalabidad radyo man sa Rupil din sa may Colon area was pa sa ilo kay giso din udsad ang mga tubig pa sa mga department store unya dayon sa may Manila dituyok ni uban mga sakyanan sa may Manila kay pertinas sa taas sa tubig no and sa may kuan sa atbang yun sa Iglesia ni Cristo
palupa na siya diya kanang kusalim sa may Sacred Heart kusalim mo niya ang tubig diri kapit ituyok na sa diri sa may kanang sa Sacred Heart Paul sa may iglesia Cristo do na magud po na mga kuan din ha nabatay video na sa iglesia dapita ka na sa may Sacred Heart ato unahon may tag sa unta sa kuno ang sa Cebu City sa kuno Cebu City ato kuno nga tagag-pagtagad kay ang talisay man tong doon nilutaw nga kuan na names okay sige gamay lang Paul putlas sa Paul be kay aron nga ikuan nga signal kay mura og putol-putol gyapon mura gyapon og kuan dili gyapon kayo maayo reception balay kuno kay ikuan kuno dia sa off air sa sige kuno ato sa ning tagag-pagtagad kini siya file video sa may diha ko Salem okay mo na siya diha ko Salem mga kaigalaan okay so ato ni mga higala nga tagag-pagtagad no mo ni ang sa may diha ko Salem nga area mga kaigalaan ang file video unya asa man tong video katuntuang dunay pantat to o halwan sa ES Fortuna na no ES Fortuna sige ato kuno nga tagstagsaon lang sa no okay kini unsa man ni pantat ni o halwan nga naa diha nasaag ha naa diha mga higala sa kwan okay so kini ni ang grabe ni mahigalang baha sige tagstagsaon ta lang sa ang mga area kini asa man ni ES Fortuna ni nga file video alang sa mga kini ni ang nagtan-aw nagsunod sa social media makikita sila katong uban nga naa sa radio ako lang i-describe ninyo nga kini ni ang ES Fortuna nga area kini unsa man ni uy unsa man ni ko nagod mura maglahi ni nga kuan day mananap day naa kuan pantat unsa man ginang pantat isda na unsa man na halwan unsa man ang kuan na o burod ato lang ni agi ko katawa mahigala na unsa naman tawo na ito mga kalsada nga ultimo pagka muraman manghigalag na puli ang kwan. So muna sa ES Fortuna, asa man to dapitong sa kwandong katutuang sa may Mandawi, kani siya sa ES Fortuna Mandawi naman asa man to kuman area nga grabe ang baha. Kaya atong nga tagag-pagtagad may gala. Kumusta man si Paul? Balik na? Okay, so ato sang ipa-klaro may gala tong signal ni kasama Paul basig affected mga kagilaan sa atong kahimtang sa panahon gyapon. Medyo purot-purot gyapon no. Ato nga balikan kini mo ni ang UCLM sa UCLM din University of Cebu Lapu-Lapu Mandawi Campus tiya mo na mga kaigalaan no naunsa man taon ng kalsada mga kaigsunan na ba ni sa audio dong so mo ni ang UCLM na taraw ang mga sakinan mahigala purbida isungasong yapon ng auto inautong sa isungasong yapon kaya usa gituod na tong autong usa gituod na mo ni kay malumos makinagod itabangag tuod sa mga tao itabangag tuod sa mga tao kini asa man napita ni Mandawi okay atong okay na UCL okay atong nga balikan may girls Paul Lauro sa dugang report yes Paul DYHP RMN Report. Pagsiman Attorney Rupil niining mga higayon sa ato lagi kayon kato mga dapit way gipasaylo sa Cebu City Attorney Rupil no nga kana Paul nindot mo signal Paul nindot Paul maintain na sa signal mo Paul ha kay nindot na kayong paminahon standby na sa ato sa ipadangat ang pipila ka mga pahinumdom Straight to the point. Ato sa balikan may galas kasama nga Paul Lauro sa dugang report. Labot ini mga pagbaha kagahapon mga kaigalaan o mga pagpang-rescue nga gihimo mga higala sa itong mga otoridad. Porbida doon ay mga bombero nga nagdag gipang-rescue sila. Doon ay nagda mahigalag mga rubber boat no? Ang gipangda dito kay taas na maging tubig. Atong balikan sa si Paul Lauro sa dugang report. Yes Paul? DYHP RMN Report. Pagsiman Attorney Rupil mao to no ang atong Cebu City mao gibahaan sa Dilbayo niya dayon itakod-takod na ni diri sa Mandawi diri sa may Talisay no pasayloan sa Talisay kay katong mga paborito nga mga lugar Attorney Rupil nga perming magbaha gibahaan sa jud noon basta gibahaan jud gahapon no unya pipila ka mga area pod sa Lapu-Lapu City doon na sa mga baha nito pero ang grabing sentro og talanaw na Attorney Rupil ang Cebu City so tungod sa maong experience dato nga mga pagbaha ang atong Cebu City Councilor Dave Dumulak human makahibaw nga doon ay stranded jud sa pipila ka mga
tao nga diha og mga mall, diha og mga department store, ya wa na makagawas og pag hulas-hulas na, wa na masakyan, kaya mga sakyan na naggrahe na lang kay dili na maayo ipaso og Colon area, di na ipaso og mga highway, Attorney Rupil, kay pertinang laumas tubig ato niya, mga ihunas-hunas ni siya, diri naman sa mga alas city na pasado kay ang forecast atos pag-asa 2 to 3 hours man no ang gidugayon sa pagbundak sa uwan at Attorney Rupil. So tungod ini si Consel dito mo lagapon ato na monitor nga nag-deploy siya og libre ka bus no nga masakyan ini nga stranded kay daghang stranded nga mga pasahero diri dapit sa may Embacalso, sa may Imol, dapit no sa may Punta Tisa ug labangon ng mga ruta ani nga mga ipang-deploy ni Consel Dave tumulak no. So nagpasalamat na lang ta gaway nga kalas o guway nga batay atol sa saka sa tubig baha sa atong pasiuna nga monitoring gahapon na Attorney Rupil kay atong tropical depression fishing maubay ipasagida lang yun ani nga mao inungdan ining nasinati nato nga pagbulok sa uwan no. Dili sa may Pardo area doon na magurumurag ikwari diya ato sa monitor si Mayor Archibald iya sa gipamonitor dayon kay doon na may tawag sa radyo sa disaster gapon nga na landslide ang maong quarry area diya sa may Pardo no. Unya usa sa hulpa diya syuta gawa sa baha diri sa ubos nga bahin ilabi na kining may kinasangan lapad po di ang pagbaha yan dapit Attorney Rupil. So mao ni perti bisihan yun sa atong mga sakop sa kapulisan, BEP, Cebu City Disaster sa monitoring yun nila gahapon o niya mao ni ilang gitudan ang nagtatawag ito si Mayor Chibal og emergency meeting dayon nila ni retired General Kumar og ni Consel Dave tumulak sa mga chairman na sa atong safety disaster karon ano mabitigan nila kung sa mga dugang pang monitoring og ilang himuong aksyon sa ingon ani nga mga sitwasyon na Attorney Rupil no. So mo ni atong pag-recap sa mga grabing pagbaha sa dakbayan sa Sugbo o sa mga silingan atong syudad sa Pandawi, Lapu-Lapu o sa Talisay City. Sakay sa atong RMN Patrol o balik kasama ang Spain Pilot JC Sumampong, ang inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Okay, salamat po Lauro sa mong report. Naghatod sa oras may gala 6:54 na. Grabe hatong pagkabaha may gala kaning kong panel atong balikan ng video gamay ha. Kay ato lang gikuha ang report sa mga kagalaan gikan sa Pag-asa Mactan. Aron ato masuta may galaon sa dugang update no sa kahimtang sa panahon no. Pero asa man to dong katong video ibalik ko gamay daw no. Dili ko imagine o kanisya o katong doy panel bitaw katong panel nga truck nga na kuan. Katotoang nalubong katong pertigyo pagkalubuga. Oh, tanaw nga motor oh. Pag-agi sa kuan nangatumbag mga motor. Oh, grabiha mga kagilanay. So sa atong linya mga kagilan si Engineer Al Kiblat ang hipi mahigala sa Pag-asa DOST atong mabati ro nga report una mga higala og doon tay mga pangutana sab karon nga buntaga. Engineer Al, maayong buntag. Kumusta ang latest weather update karon? May buntag aton ni Rafael sa imong taga-sunod. Ang latest nato kani si Tropical Depression Pressing nagtina sa iyang gikusgon nga under Tropical Depression. Ug karon from westward gahapon nga lihok, nag-west-northwestward na siya karon padung dito sa Bicol region. Ganinang alas 4 sa kadlawon ang iyang sentro na kini may mutang sa 535 kilometers east of Juban, Sorsogon, Bicol region siya. Unya doon na siya gikusgon nga hangin nga 55 kilometers per hour. Adol siyang sentro o pagkusukuso sa hangin o gustiness na 70 kilometers per hour. So ang iyang lihok karon gipakita Attorney Rupil is northwestward. Unya ang gikusgon nga o gipaspason 15 kilometers per hour. O dili ni mo usab ang iyang
lihok, gipaabot ni siya nga mulanfol ditong dapita sa mainland Cagayan ugma or Sabado sa buntag. Unya mo-cross ni siya sa mainland Cagayan, makalabas sa landmass dito sa Sabado. Unya mugawa sa Philippine Area of Responsibility Sabado sa gabi or buntag sa Sunday. Pero una ni siya mugawas, posible nga moabot sa severe tropical storm ang iyang kategory nga naat ni hangin nga 100 kilometers per hour. So Atty. Ropel, doon na tayo issue nga signal number 1 ditong napita sa Northern Luzon. Noon rin sa Kabisayaan, wala tayo severe tropical storm nga signal nga gipepekto. Kaya kini maong bagyo, layo naman sa Visayas. Pero Atty. Ropel, dili ta magkumpiyansa kay naaganing bagyo di dapit sa northeastern portion sa Luzon, mukusog yining habagat nato. Mo ni hinungdan nga magbantay ta nga posible ang kusog ng mga pag-ulan o pagkuso-kuso sa hangin nga ang ulan naman sinati nato moabot og intense, from heavy to intense. So mao muna ni ang pinakalatest sa ato ang bagyong tropical depression Krising, Atty. Ropel. Unsa man tong uwan gahapon, Engineer Al? Kusog man kaayo og dugay man gyud nahuman, ngano man to? Habagat to siya, Atty. Ropel. Dito Krising. Dito epektong Krising. Dili ito direktang epekto sa Krising. Ang Krising ni hatak o nibira sa bagat mo itong dagan na itong ulan nga nasinati. Diri sa Mactan, nakarecord ta og 17 millimeters of rainfall or 85,000 barrels of rain in per square kilometer area. Ug ato pa ginahubaron sa ikumpara nato og kanang standard Olympic na swimming pool, mga naato siya sa mga 7 nga standard Olympic swimming pool kanang duna bitay gikuan dimension nga 50 by 20 by 2 meters na swimming pool. So naganagan na ulan na diri lang to sa Mactan na to nga nasukod. Pero tatanaw na to sa atong radar, mas ang concentration sa baga kayo nga panganod nga nakamugna og kusog kay mga pag-ulan diha sa Cebu City ug Mandawi City, Atty. Ropel. Mao day nga kusog kay baha sa Mandawi ug Cebu City? Yes, Atty. Ropel. Oh, so ang volume sa tubig nga gibusdak sa Mandawi ug sa Cebu City, sir, mga pila man? More than 85,000 barrels to siya. So, kung atong kwintahon na rin kategory nga kining intense na siya, magsugod ta rin sa 30 millimeters of rain, ang equivalent ana, mga 15 standard swimming pool per square kilometer area. So, tungod ining bagyong Krising, nga although wala tayo direct effect ani, but matod nimo maka indirectly affected ta kay mohabagat man ta, karong adlaw mag-expect lang gyapon ta nga katong hitabo gahapon mao gyapon karon atong anticipate na nadaan. Yes, Atty. Ropel. In fact, doon na tayo rainfall advisory nga ang Cebu karon posible nga naay 50 to 100 millimeters of rain within 24 hours nga masinati. So posible kay itong nahitabo gahapon nga mahitabo pud karon na Atty. Ropel. Ug dili lang kana mo itong bantayan, kini pong hangin na to nga nagkaanam nagkusog. Kay doon na rabay posibilidad na kini moong bagyo mukusog pa ang intensity ngadto sa severe tropical storm. Pag mahitabo ni siya, mas mukusog po na itong habagat, mukusog po itong hangin, delikado kayo masakin ng pagdagat. So, gahapon, ang concentration niya sa Dagom, ang Mandawi o ang Cebu City. How about karong adlaw, sir? Kumusta sa inyong monitoring diha? Asa dapit ang Dagom nga kusog-kusog? Karon, Atty. Ropel, buong Visayas nga, Atty. Ropel. Pero magdepende ni unya ang hapon at kasagaran sa hapon tamo daghan ang mga pag-ulan, mubaga umayo ang panganod, sumato pa ning bantayan Atty. Ropel ko. Anytime today, maka-issue ta og dili man gani thunderstorm advisory, mo issue tag rainfall advisory or kining gitawag nato heavy rainfall warning. Kining ang uwan, sir, mitultol man sa kahaponon. Murag kada hapon mo expect nanta kada hapon mo uwan, ngano ka ni? Natural na siya Atty. Ropel kanang hydrological cycle na to. Nga sa buntag pa lang dunay adlaw ang katubigan. Initon sa adlaw, musaka na evaporation. With that process, ang liquid gi-convert into a
gas in the form of clouds. Unya, kanang sa adlawan pa, mao na siya kanang developing stage niya. Ubaga nagmaayo ang maturity stage, ari gina 80% mahitabo sa hapon. Ang 20% nga mahibilin ari sa yung buntag. So mo na yung maturity stage, mo bundak na ng mga pagulan. So kining mutuod ang uwan kada hapon, hantod kanus ang magkani siya, Engineer Al? Habang tingulan pa ta, Attorney Rufel, 80% na chance nga ari yung mabundak ang ulan sa hapon. So niining buwan sa Hulyo, mag-expecta nga kada hapon, medyo muuwan gyud. Yes, labinag doon ay system nga rainmaking system, parehaan ng habagat, bagyo, ay mag-expect itag mga pagulan. Ang tod pa ni sa mga Oktubre, Attorney Rufel. So ato lang expect na dahil tagpayong landaan kay kada hapon, mag-expect na lang tadaan, anticipate na nato daan nga mag-uwan. Yes, and kanunay po mag-update sa information sa pag-asa. Oo. Doon na ba mga gale warning yan yung issue cell sa kadagatan sa pagkakaroon? Sa pagkakaroon, wala pa, pero moderate to strong ng atong kadagataw, moderate to strong na atong hangin. So, posible na nga maabot o 2.2 to 3 meters ang itason sa balod sa kadagatan nga masinati sa atong mga dalawig na mga kaisuunan sa kadagatan. Pero anytime, Attorney Rufel, pag makusong pag-gining hangin, mag-isip tao gale warning. Posible. Karong buwan na human ining krising, doon na pa ba ilaing bagyo nining buwan sa Hulyo? Kaning Hulyo 2 to 3 ato ang expected. So, primero pa man si krising, napatay duha. O usa nga to sa duha kabagyo ning buwan sa Hulyo. Ikapila nga bagyo si krising karon tuiga, Engineer Al? Ikatulo. Ang last katong si Bising, karon si krising siya. So, ikatulo ni nga bagyo within this year. Pila ka bagyo nga atong mabana-bana karon tuiga nga maabot din sa ato? 16 to 17 tropical cyclone. So most likely ari ni sa buwan sa Oktubre, Nobyembre, Disyembre, nana. O kani sugod na ta. Sugod na karon. Tropical cyclone season na ta. Pagtungtong ang July, August, mao na ni. Atong mulurang ni siya, ari na sa beer dapit, pero dili ta mo kumpiyansa kay ang November to December ang track niya, ang rumbo niya is ari sa Visayas. Kanus aka mo gawa sa Philippine Area of Responsibility kini si krising? Base sa ato ang latest forecast track sa maong bagyo, Sabado sa gabi or buntag sa Sunday. So sa mga Sunday, nindot na nga atong kahimtang sa panahon, most likely? Yes, umaga na expected na nato nga katong gingon akong 50 to 100 millimeters of rain nga posible na itong masinati diri sa Cebu, dili na nato masinati sugod ugma. So, ako na sa weekend, mag-improve weather condition na ang Cebu. Kadto si Bising Basil ba? Ito lang balikan gamay. Ato si Bising, nigawa sa Philippine Area of Responsibility, pero sa ito nakuhang report ni balik. Unsa may, ngano man itong nibalik man to sa pagsud sa PAR, unya mibalik na po gawas? Okay, kato siya ang location niya, tupiting duular ato diri sa western portion nga boundary sa PAR, o dunay high pressure area, dapit sa China dapit, so giduot og balik. Padung sa ato ang area of responsibility human kini nga ni gawas mao to ni balik natapos ni gawas na pagbalik. Dili ni lahi po ni sa katong giingon nga unsa ba to Fujiwara effect? Lahi po ni? Yes, lahi po siya. Ang Fujiwara effect kasagaran ni kanang mga kusog na bagyo. Unya ang distance niya duha ka system dili mo lagpas og 1,000 kilometers. So doon na nagka-interaction between tropical cyclone. Ang mas kusog na bagyo, mooy mo bira sa mas hinay nga bagyo. Mo na mo tawag na ito, doon ay gitawag og dumbbell effect o Fujiwara effect. Okay, Engineer Al, salamat kayo. Anak ko mga pangutana, gawas kung doon na pa kayo dugang pahimang no sa itong mga igsuon nga naminaw na ito karon. Salamat kayo, Atty. Rufel, ng oportunidad sa mong interview para masibya na ito ang information sa pag-asa. Kanunay itang mag-update sa itong information. Labi na namin gibantayan na itong tropical krising na posible kining makamugna o mabaha o dahili sa yuta sa mga hazard effect pa ng mga uban masinati sa mga kaisuunan. So magbantay ta, ni maumbuhay o kanunay ta mag-update sa itong panahon. Salamat kay Engineer Al sa paghatag panahon sa DYHP o IFM. Good morning. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.
Number one. Radyo Boy Nationwide.